Sa ngalan, sa Bahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaos sa Maayong buntag. Atong sa unog, ang santo sa misa, pasiuna sa atong before sa atong mabuhat ng adlaw, o kita sa atong mga banong nga matiwang magrasyahan ta. Atong payon sa santo sa misa, atong mga panginhanglan nga kita mulahutay ng adlaw sa kalig-on sa pagtuo sa iyang pag-amping kanato sa tanan atong buhat nga makapahimot kaniya uban ang atong adlaw nga pasalamat. Mahimo kitang angayan ining mao nga pagsaulog sa balaan yung Eucharistia mga atong hinduan atong kasing-kasing sa mga sala nga atong nabuhat. Ang tanan nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan. Ug kanyo may suon kay nakalapas sa rubo yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Iyakong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ko ang Santa Maria Kanang Ulay sa tanang maanghel mga santos kaninyong mga igsuon aron inyo ang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an o tagda sa Dios, magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon tagda niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. At sa urog, obligatory memorial ang Pista San Tomas de Aquino, St. Thomas Aquinas, one of the intellectual giants of the Church. Magampo kita. O Dios, gihimo mo Santo Tomas nga bantugan hangtod sa kadas tungod sa kadasig sa iyang tinguha sa pagkasantos o sa kasibot sa pagtuon sa balaang pagtulunan. Itugot kanamo nga magtubo kami sa kaalam pinaagi siyang gitudlo ug masantos kami diha sa pagsunod sa iyang gibuhat. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon na Samuel. Apan ni atong gabi una, isultian si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako ni balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay, sukad madala ko gikan sa Ehipto ang katawhan sa Israel. Hangtod karong adlaw. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda sa tanang dapit nga akong nag-uban sa katawhan sa Israel. Nakasulti ba ako bisag unsa na lang kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan. Ang mga Israelyeta
Nag-ingon ba ako? Nganong wala man ako ninyo buhatig balay nga sedro, busa karon sultihi ang akong sulugon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimog hari sa akong katawhan. Ang mga Israelyeta nag-uban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugan, tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelyeta, ug papuyon ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akog mga maghuhukom alang sa akong katawhan. Huhukom alang sa akong katawhan, ug dili ako na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, og inig kamatay mo, ilubong ka, tupad sa imong katigulangan, og himon kong hari ang usa sa imong mga anak, og iligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo, alang sa akong ngalan, og palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian, hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, og siya maakong anak. Kung makasalat siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak. Higugmaan ko gihapon siya, sa gugma kung walay paglubad. Dili sama sa gibuhat ko kang Saul, og paglungtaron ko ang imong banay og gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Natan kang David, sumala sa panan-awon nga iyang nakita. Ang pulong sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Naghimo ako kasabutan sa akong pinili, nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Sa kangturan ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono hangtod sa tanang kaliwatan. Hangtod sa kangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Sa kangturan ampingan ko ang akong kaluoy kaniya, ug ang akong kasabutan uban kaniya, mubarog nga malig-on.
Himuon ko ngangyang kaliwa, mulungtad sa kahangturan. Ug ang iyang trono sa masaadlaw sa mga langit. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Hangtod sa kahangturan, padayunan ko ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong pakigsabot kaniya. Magparog nga malingon, hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan, awit kang po ang akong gugma, alang kaniya. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalayon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayahon ikaw, O Ginoo. Usa kay kayon ni ana si Jesus nadudlo dito sa lapin sa lanaw sa Galilea, tinabihan kadaghan sa iyang sa mga tao nga mayroong kaniya ug tungod ini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug bilingkod samtang ang katawhan nagbarog dito sa lapihan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang itudlo kanila, pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabot siya, may mga binhi nga nahulog sa dapin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga matuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok apan sa dihang nainitan na kini makayo sa adlaw na laos kini. O kay wala man makagamot magayo na laya. Ang uban binhi nahulog sa tapin sa mga sampinit, unya mitubo ang mga sampinit o binumos sa mga tanom. Tungod ini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa may yuta o miturok, mitubo o nanguhay. May nanguhay ug tagkatluan, ang uban tagkanuman, uban taggatos. Unya mingon si Jesus, kung duna kamoy mga dalunggan, pamati kamo. Sa nagdusara na si Jesus, pipilas niya ito nakabati sa iyang pagpanudlo, iduol kaniya uban sa napurugduha katinunan, ug bihangyo kaniya paghatag sa katinawan niya itong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang tinago sa iyang gingharian, apan alang sa uban ang kamatuoran gipadayag pinaagi sa sambingay aron bisan pa silang magtan-aw dili sila makita ug bisan namati sila dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba ko makasabot sa sambingay? Saan man ninyo pag kasabot sa ubang sambingay, ang gisabot sa magpupugas mo ang mensahe sa Dios, usahay ang mensahe na hulog sa gianan, kining mga tawhana nakagug nini, apan sa pagugug nila nini, moabot si Satanas o usakpit sa mensahe
ang ipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon sa pagkanugod nila sa mensahe o dawat dayon sila niini sa dakong kahinangop apan dili kini magamot diha kanila. Busa dili sila mapadayon. Tungod niini pag-abot sa mga kaisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, ubiya sila dayon. Ang uban usab mga tao sama sa binhi bugas napit sa mga sampinit, mukini sila ang nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka nining kinabuhia ang gugba sa bahandi ug ang pagkalaing matang sa mga pangandoy, muaong o mulimos sa mensahe. Busa dili sila makapamunga apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nagkabugas sa mga yuta makadungog sila sa mensahe, madawat o mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ang uban taggatos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigan ikaw, O Kristo. Pataas sa Ebanghelyo. One page. Hindi mo Ebanghelyo. Una. Una gingon niya, God created the world, but the Dutch created the Netherlands. Ang Netherlands usa ka lugar nga below the sea level. Pero nahimo siya nga so walay mga production nito sa pagpanguma. Pero nahimo siya productive, magyali muna ang capital of the flowers, tulip, exported to many countries. So, akong income with the technology, advanced technology, uban pa nga ilang na-invento. Kung saan gani nga, kining Israel usab, nga compare nato, the whole kingdom of Israel, both the south and the north, sa kingdom of Judah, kana nga yuta diha, mga lisod, dili fertile. But ang sa northern part sa Israel, Galilee, especially, fertile valleys. So diha nga makapanguma. Pero actually, more than 50% of the total land area of Israel, dili siya productive. Desierto siya. Pero sa Sabingay, ang ingon ni Jesus, usa ka tawo nga nagpugas, ang mga nahulog dito sa Agianan, Kabatuan, Sampinit, iyagi kanabang uban ang kaupat mo ang nahulog sa yuta nga tabunok. So muni mga tao nga gipugsan sa Dios o mensahe nga dili makatubo sa kasing-kasing sa taong tao, di mo tubo bisan pagdaghan ang mga kanabang sa ato comparison bisan daghan pa mga grasya kanato, bisan pagdaghan ang mga gifts blessing kanato sa Ginoo gihatag, enough na nga mutubo kita sa atong pagtuo ug sa atong pagkatao. Pero kintan kawang tungod kay di man mo kita mulambo sa atong pagtuo, atong kaya pabilin. Ang Ginoo usa ka maayo nga magpupugas. Kay usa ka mag-uma, mamili siya kanang nindot nga binhi aron iyang ipugas aron maayo ang tubo, mamunga siya. Na unsa man ang mga kaupat nga kanang nahulog sa yuta nga tabunok. Kanang God seed is sown on the human hearts. Wala, ihulagbay dito sa Tambingay. Pero lain-lain ang reaksyon, lain-lain ang pagdawat sa maong mensahe sa Ginoo. Kanang kapat, muna ang productive nga kasing-kasing, tungod kay mituhop siya kasing-kasing o gidawat ang mga mensahe o gipuy-an ang mensahe. Tamang recollection gahapon with the Bishop Abid na, for example, kita itong pagtuo, nagsaulog kita. Pero nakasabot mo kita sa atong isaulog. For example, kanang sa sinulog, kanang nagatuo, nagsaulog, pero nayuban diha nga kasabot unsa ilang isaulog. Nayuban sa nagsaulog nga nakasabot apan kulang
ang pagsaksi sa ilang nasabtan sa mga pagtuo mo na. Just join the group, sinunog, pero wala may epekto sa ilang kinabuhi. Kanato sab, kung kita daw kita gihatagan sa Ginoo o mataba sa atong kasing-kasing, sa atong espiritu, ang Eucharistia, apan kasagayan nagsimba ba ka? Kanang simba makuha daw padre. Unya, nga makatangtang sa imong kinaiya nga makapahilayo ka sa Ginoo. Sa ato pa, ang atong pagsimba, nga dili mamunga. Mamunga kay ano man, kay ang mga kabalaka ni kinabuhi pagawas ng simbahan, kasukat ang itaglain yung mga kahimtang, ang kalisod, paghuna sa pagkakabos, ang atong ambisyon sa kinabuhi, mo kini ang makapahilayo kanato sa atong pagtuo, nga di kita mamunga. Kanindot kay kung mamunga ta, kung kay we are blessed by God with everything. Lain kanato, nakadawat mga grasya, pero bisang kini nga, unta isip kini nga mga pataba sa atong kinabuhi, ang kita mutubo, mulambo, munga, tubangan niya, apan. Di ita mutubo. Tungkol kay, it is our choice. Nga dili ta mutubo. Enough na ang mga panalangin sa Diyos kanato, but we choose not to grow up. Ano naging na nga, to grow old is inevitable. But to grow up is our choice. Di tama kalimot nga magkatiguang kita. That is normal, natural. Pero kung kita nitubo sa atong pagkatao, sa atong kinaiya, and that is our choice. Kita ang pili ni Ana. And to commit sin is our choice. Panihog panindog alang sa atong mga pag-ampo. Si Kristo mao mapupugas sa binhi sa pulong sa Dios, tubago nato ang iyang buhat ug mag-ampo kita ngadto samahan diha sa pag-ingon. Dios nong magpupugas, panalangini kami. Diyos nong magpupugas, panalangini kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mamahimong sama sa tabunok nga yuta nga mamungag gatusan kaani. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magpupugas, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios o sa ilang mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Dios nong magpupugas, panalangini kami. Nga ang atong dili mapugngan nga mga ambisyon o pagkahakog, dili unta mutuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Dios nong magpupugas, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dios nong magpupugas, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dios nong magpupugas, panalangini kami. Nga sila nga namatay, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw, didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magpupugas, panalangini kami. Kanila nga nagsaulog sa alang tawhan karong adlaw atong pag-ampo ang kanila diya sa pagtubo sa pagtuo, pagtubo sa gugma, ug sila kanunay panalanginahan sa Ginoo nga malayo sa mga sakit, malayo sa kagutom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nong magpupugas, panalangini kami. O langit nong Amahan, tabay kami sa pagila sa binhi sa imong pulong, nga nagtisok dinhi sa among kinabuhi. Dili unta kami malingas mga kahingawa ning kalibutana,
Hinoon aktibo kaming magalagad mamunga kaming abundang ani kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ang akong iyong sakripisyo, ang atong mga halal, ang atong mga intensyon, dungkol ug dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, makahimot unta kanimo ang gasa nga among gigugma paghalad kanimo ni Panginoon ni Santo Tomas. Sa iyang pagpahimangno, magadayeg kunta kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan Dios sa tunay magahom sa tanan, angay matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa Fiesta de Santo Tomas. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan ang santos niya kinabuhi, imo kaming gituluan pinaagi siyang pagwali o gipanalipdan pinaagi siya mga pangaliya nga makapahimot gayud kanimo og busa. Uban sa mga anghel, mga santos, nagaday kami sa imong kalangdon sa walay hunong sa pag-awi. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagawad, puno ang langit o hiyota sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pag santos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo manlawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, ihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan nini kay kini ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus, pagkabanhaluwa sa kami. Ang paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimamahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip kangayan, watubang ug malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari, ni Diosa, kanamong tanan kami mong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay nga among gihandom ni Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, Santo Tomas nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniya biya kaniya, gihatag ka na kaniya gahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kanturan. Amen, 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 amen. Pag-iusa kita pag-ampong ato sa mahal, uban ang atong mga pinanglan atong gamiton, ang mga pulong tutulok nato sa atong manunubos. Ang anak sa mga langit pagday ang imong ngalan, buhabot ka na ang imong iyan, matungan ang imong pagbuot dili sa yuta, paingon sa langit. Ang kalaro mo sa matagal na ihatag ka na karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga paingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanaho, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inuluwa-luwasap kami sa kadaotan. Magayo kami kanimo Ginoo, kay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalina ug grasya ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Kay mumarangking harian, ang kahungang himaya, harun sa Turan. Ginoong Jesucristo ng iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin kung kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ang timaan sa kalinaw sa ug pagtagad sa usag-usa. An exercise of smile. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan at agi kami sa kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tudloy kami ang pinagis ni Kristo nga magtutudlo. Kami nga imong gibuhong kang Kristo, ang pan o ang abuhi. Aron ini Pangilin Santo Tomas, makatunan namo ang imong kamatuoran o bansayon namo kini uban sa pag-igugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaga ninyo. Huwag manalangin ka nato ang Diyos magahong sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Naradang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ang grasya ni Kristo. Salamat.